Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian ug mga religious men and women sa ato nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Malipayon ako nga kamo nagasaulog kayod sa inyong ministry. Hinautunta nga magmainiton kita nga moalagad sa atong katawhan. Magmainiton kita nga mudala sa atong Ginoo ngadto sa labing lisod nga lugar atong alimahan aron matuman gayud ang gabubuton sa Ginoo nga iyang gipadala aron adunay kaluwasan ang katawhan. Salus animarum, salvation of souls. Mao nga akong kalipay nga makakita sa usa ka pari nga atua sa usa ka baryo nagsaulog sa santos nga misa, naghimo sa konfesyon, gahimo sa bunyag, gahimo sa anointing of the sick. Salamat mga kaparian. Ako sayod nga muadto kamo sa mga hospital bisan unsang orasa kapoy pero mauman ang inyo nga gisaad ngadto sa inyong ordinasyon at tubangan sa obispo nga inyong buhaton ang gisangon sa atong Ginoo. Busa ngadto sa mga kaparian nga moadto gayud sa anointing of the sick bisan sa lisod nga lugar, sa hospital, bisan asang dapita, basta sila moabot lang, makaabot lang, ila gayong alagaran ang mao nga masakiton, ang mao nga katawhan sa Dios. Ako pod nga timbaya sa ato nga mga elected officials. Salamat kaayo, nindot yun kaayo ang mass oath taking o ingon man usab ang paghatag o pasalamat usab ni Governor Attorney Henry S. Waminal. Salamat kaayo sa iyang leadership. Salamat kaayo sa tanan nga iyang nahimo sa atong probinsya. Ato mang makita ang kaayuhan. Dili lang nato kining takpan ang atong mga mata sa mga nahimo nga mga kaayuhan nga wala mahimo nitong una nga mga leaders nato. Pusa salamat usab sa atong congressman Jason Almonte, sa atong congressman sa Segundo Distrito Sancho Fernando Ando Waminal, sa atong congressman sa party list ang Asensio Pinoy, Congressman Henry F. Fuentes Waminal Jr. Busa salamat kayo ninyo, hinaot nga daghan pa kamo matabangan kay ang inyong pagtabang mauman ang kalipay sa katawan. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara didto sa tabok sa lanaw ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo busa walay nangahas pag-agi ni atong dalana. Ug misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nagsibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Sige, panulod kamo, mingon si Jesus. Og mipahawa ang mga yawa og nanulod ang sa mga baboy. Unya ang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggawas ang tanang niadtong lungsura aron pagsugat kang Hesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangalyupo sila nga mobiya siya sa ilang dapit. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, dako kayo ning pagtulunan ang atong gibasa karon nga ebanghelyo. Una sa tanan, ato yung klarohon nga naagyo di ay yawa, naagyo di ay daotang espiritu. Pero ang importante ani mao nga dili pud ta ma-obsess. Kada patang dili pud ta magsige yung guna-huna nga naay panuway. Usbon ako ha.
kung ikaw magsige og tawag sa panuway, ang panuway mutungha gayod. Ang akong tambag mao, tawga ang Ginoo, aron ang Ginoo mo'y maghari sa imong kinabuhi. Kay kung imo gud nga tawgon ang panuway, moabot man yun ng panuway. Muna nga malain ang imong pananaw, malain ang imong linihukan. Dili ka anaa sa maayong panghuna-huna. Kay ang panuway, dili man maghatag og maayo nga resulta sa atong kinabuhi. Busa mao kini ang gisgutan karon sa ato nga ebanghelyo. Sa diha nga si Jesus mitabok sa lanaw, gitagbo siya sa duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob o nga ilang gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og bangis kaayo, busa walay nangahas pag-agi niadtong dalana. Sa tupad ay ang duha gyud ka panuway, duha ka yawa, nasudlan og yawa ang mitagbo kang Hesus. Pero atong hinumduman ha, nga kining lugara wala na mangagi tungod kay nahadlok sila. Aw, kinsa may di mahadlok og panuway, kinsa may malipay kung naay panuway, mahadlok gyud ta. Pero ato yung huptan ang Ginoo, kay walay makabuntog sa panuway kundili ang Ginoo. Busa magampo kita, dili kay magdala kita og mga unsay nga na, magdala ta og king asin, magdala ta og kanang uban pa nga mga kahimanan. Dili man ang pagampo pangamuyo og kining dili ang kanang kuan kanang dihugan kag lana. Kung ang pare ni dihog nimo maayo, pero kung tao lang murag di man na insakto. Busa ako moingon nga duna gyud panuway, pero kini mabuntog pinaagi sa pagampo. Pero kung dili pa gyud mahimo, atong tawgon ang pare. Pero dili nato saktan og mga ritual, pananglitan ron nga magdala tag asin, magdala ta og kining mga lana. At ang uban nga mga pundok miingon nga kining ang mga ambularyo, mga instrumento sa demonyo. Ako dili biya kumutuo ha. Kining mga ambularyo do na gyud sila, naman na sila kanang gift, gasa man na sa Espiritu Santo nga sila mo ayo og mga tao. Ako edad ako mag 69 naman ko, mag 70. Sa gamay pa ko dadon biya ako. Niadtong usa ka manghihilot, niadtong usa ka kanang kada barangay gud sa una na amang gyoy mo murag usa ka faith healer. Og wala man na mag-usani, wala man na magdala og panuway ang faith healer. Gani ang faith healer, kadaghanan sa mga faith healer, daily church goers gyud na sila, musimba gyud na sila, muhimo gyud sila puasa, ug moingon gyud na sila nga ampo kay nga ako instrumento lang ko sa kaayuhan alang kanimo, kay ang mao nga gasa gikan sa Ginoo. Busa kadtong nag-ingon nga ang mga kining mga faith healers, mga instrumento sa panuway, dili ka na tinuod. Ikaw tingali ang misulti nga mao ang instrumento sa panuway, kay buot man nimo nga sila santaon nga mopadayon sa ilang pagpang-alagad. Nag-alagad bina sila. Wa man na sila mutabang ka, tabang, pero wa pa gyud na sila magkining mangwarta gyud og dako. Kanang tabang lang, tabang. Pero daghan ng muadto, dako gyud nilang makuha. Pero dili na to ingnon, namoy pundok god nga moingon nga ang mga faith healers, mga instrumento sa demonyo, dili ang mga faith healers gigasahan kana sa Espiritu Santo, the healing power coming from the Holy Spirit. Kung dunay yawa, atong tawgon ang pare. Ang pare muampo ug ang pagampo sa taong balaan dunggon gayud sa Ginoo. Ug unya ang duha ka giyawaan misinggit og mingon anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo. Nagpakita kini nga daw nakaila sila kang Hesus, pero sa ilang pagsinggit gyud dili kato gumikan silang pagtuo. Ang ilang pagsinggit di nakaila sila kang Hesus, mao kadto aron kun siya mo ila nga nakaila din niya ang mga tao, ang duha ka giyawaan, siya muhunong na sa pagpaabog kanila. Dili ba kung ikaw tawgon ka, ingon ka, oy Manuel, di ba morag muhunong ka, oy, nakaila man ninako.
Dili ba kung ikaw nasuko, na tawgon ka sa imong ngalan, di ba murag maluya man ka, murag muhunong ka, mao po ni ang gihimo sa kining duha kang giyawaan. Mingon sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Nakaila sila sa Ginoo pero ang ilang pagsinggit dili gikan sa kasing-kasing nga puno sa pagtuo. It is not out of faith that they call Jesus the Son of God. Anak sa Dios, unsa may imong tuyo? It was not out of faith. Pero usa kadto ka pamaagi aron ilang makontrol ang atong Ginoo. Usa kadto ka pamaagi aron ilang mahatagan og kini bitawng ma-overpower ang atong Ginoo. Sa ako lagi gikasulti kung musulti ta dunay nag-away unya atong tawgon, oy Juan, Maria, hunong na mo ni ana. Mukalma sila. Nganuman, ang pagtawag gud sa ngalan nagpasabot nga kadtong mitawag adunay gahom, mas gamhanan pa. Mao na nga ikaw nga tawgon sa imong ngalan, kung ikaw molukmay, nagpasabot nga ang mitawag kanimo mas gamhanan pa nimo. Ug mao kini ang gipakita sa duha ka nasudlan ug yawa. Gitawag nila ang atong Ginoo sa iyang ngalan dili aron magpakita sa pagtuo, kundi gusto sila nga ilang gusto sila nga sila ilhon nga aduna pay mas dakong gahom batok sa atong Ginoo. Apan ang atong Ginoo wala man mo atras. Unsay iyang gisulti nga mingonon siya kanang mihangyo sila. Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mangyawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Sa to pa di ay si Hesus wala gyud mapakling. Si Hesus nagpabilin gyud sa iyang pagka-Dios o sila giingnan. Yawa daotang espiritu, pahawa nining tawhana. Apan ang yawa mingon, mihangyo ang yawa kang Hesus. Kung abugon mo kami, pasudla kami niya ng panon sa mga baboy. Ug diha mingon ang atong Ginoo, sige panulod kamo. Og mipahawa ang mga yawa og nanulod sa mga baboy. Usbon ko ha. Una nga the reality of the devil. Ang kamatuuran sa yawa, ang kamatuuran sa dautan. Ako nga tambag, ayaw pagsigi gunahuna og dautan. Ayaw pagsigi og gunahuna og yawa. Kay kung imo silang tawgon, ang yawa moabot gayud sa imong kinabuhi. Tawga hinuon ang Ginoo, kay ang Ginoo muhari sa imong kinabuhi. Moabot gayud siya kung siya imong tawgon. Ang duha ka giyawaan misinggit ug miingon, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Usbon ko ang pagtawag sa duha kay tao nga nasudlan og yawa, din mingon sila miila nga si Hesus anak sa Dios, dili pagpakita sa pagtuo. Pero adunay lain nga rason tungod kay gusto sila nga ilang mahatagan o ma-overpower nila ang atong Ginoo. Sa ako nang gikaingon, kung adunay mag-away og tawgon ng imong ngalan, murag malukmay ka tungod kay ang mitawag kanimo mas gamhanan pa diay. Mao usab kini ang gibuhat sa duha ka giyawaan. Buot nila nga masumpo ang gahom sa atong Ginoo. Apan ang atong Ginoo nagpabilin nga lig-on. Ang atong Ginoo nagpabilin nga wala matandog kundili nagpakita sa iyang gahom tungod kay siya aduna may gahom isip matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug diha kay wala man siya malukapa, wala man wala man mahisakop sa gahom sa dautan ang atong Ginoo. Sila mihangyo na noon sa atong Ginoo nga pasudlon sila sa mga baboy. Kini nindot kay nino. Nya ang yawa misulod po sa baboy. Ang uban
miingon nga pwede ta mga og baboy kay naay yawa. Pero itong hinumduman nga katong mga baboy nga nasudlan sa yawa, maura to ang mga baboy nga giyawaan. Matod pabitaw sa tong Ginoo sa Acts of the Apostles chapter 10 verses 9 to 16, nagaingon kadto ga si Pedro giingnan pagkasunod adlaw sa may kaudtuhon samtang sila nagpaingon og nagkaduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siya pananahon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon og usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon, Pedro, pag-ihaw og kaon. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisag unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog miingon kaniya, pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo ug unya ang iyang nakita kibalik ngadto sa langit. Mao ni nga atog yung hinumduman nga ang Ginoo mingon nga unsa ang giilang ang dili ko Ginoo kay wala pa ako makakaon og bisad unsa nga giilang nga mahugaw. Apan ang tingog miingon, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Matod pabitaw gihapon nga unsay musulod sa baba sa tao limpyo, apan ang mugawas maoy mahugaw. Ato kanang makita sa Marcos 7 bersikulo 14 hangtod sa 20. Pero mo focus kita sa bersikulo 15. Gaingon, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Marcos 7 kapitulo 15. Mao ni nga ato yung hinumduman ha, kay ang uban gud mingon, ay dili ko mukaog baboy kay naa kana sa ebanghelyo nga dili ang baboy gisudlan sa yawa. Akadto ra nga kining mga yawa kadto rang baboya ang gisudlan sa yawa. Maupod ni in line with that ang mga tao mo mihangyo kang Hesus nga pagkakita kaniya nangalyupo sila nga mubiya siya sa ilang dapit. Tingali kanabang mga negosyante tingali ni nahadlok ang mga tao nga doon na pay lain nga buhaton si Hesus bahin sa uban nga mga mananap ug mabad-an sila ug maalkansi sila sa ilang negosyo. Muna nga dili tungod kay sila ang mga tao pod giyawaan, kundi tungod kay sila kanang focus on material wealth o maukad to nga ilang gihangyo si Jesus nga mubiya sa ilang dapit. Murag ang kining mga tawhana murag kulang pagyud sa pagtuo. Mo tingali ni nga miadto si Jesus og mahimo og milagro. Apan sa gihapon wala pagayod mutuhop ang pagtuo ug busa sila miingon sa diya nga ilang nadungog nga ang mga baboy na nga lumos, miingon ang tingali ang mga tao mahutdan mata ni og mga atong negosyo o ng ubang mga mananap kining patyon pod ni Hesus. Busa miingon sila nangalyupo sila nga mubiya siya sa ilang dapit. Usa kini ka pagpakita nga kadtong mga tao niadtong lugara wala pagyoy pagtuo kang Hesus. More focus on material wealth. Kung kita ang atong gisimba mao lamang ang salapi, dili gyud kini nato, dili gyud ta makatagamtam sa timos nga kalipay. Kay ang timos og tiunay og lunsay nga kalipay anaa lamang sa Ginoo. Kung kita mosalig sa Ginoo, kita iya usab nga panalipdan. Busa hangyoon ko ang mga businessmen and businesswomen, doon na kita'y panahon nga moampo. Ato yung tatagan o pangalyopo ang atong Ginoo. Musalig kita nga ang Dios magauban gayud kanato. Adto na lang tingali sa mahal nga Birhen Maria
ang Birhen sa kuta. Sak kuan lang tingali kanang pangatuan na Sister Maricho o kining pangayo o usa ka sabit aron imong isabit ang imong intensyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Igsuon, ang mayong balita nga pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Nindot ka itong ebanghelyo karon, no? Tulog yun kapag tulunan. Una, the reality of the devil. Nga anaa gayod ang yawa. Ayaw siya og sangpita ang Ginoo. Ikaduha, nga ang mga duha ka tawo nga giyawaan misinggit ug mingon, anak sa Dios, unsa imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Ang ilang pagsangpit kang Hesus dili tungod kay aduna sila'y pagtuo kang Hesus. Ang ilang pagsangpit mao nga kun ilang sangpiton si Hesus, maluya si Hesus ug sila mamahimo nga malig-on ang yawa ug aduna sila naka-overpower sila sa atong Ginoo. Apan si Hesus mibarog ug mitindog, sanglit siya man matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Mao nga ang mga panuway, ang yawa mihangyo ang musulod sa baboy o diha nalumos sila. Ikatulo nga punto tingali nga dili tanang baboy makadaot nato. Kung imong sobrahan, madaot ka gyud kay ma-heart attack man ka. Pero kung ginagmay lang, okay ra gyud. Pero ang tambag nako mao nga ang uban nga mga tinuhuan dili mo kaog baboy, pero atong mahinumduman nga dinha sa Acts of the Apostles nga ang atong Ginoo miingon kang Pedro nga ayaw kahadlok og kaon nga imong giilang nga mahugaw. Kana kay unsay gilimpyuhan sa Ginoo, limpyo na kini. Anaa ka na sa Acts of the Apostles chapter 10 verse 16. Mao nga basaha. Unya si San Marcos niingon pod unsa ang kining musulod sa baba sa tao dili makapahugaw kaniya kundi kadtong mo gawas kaniya. Ana kana sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 15. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Nya ato pong hinumduman ang ikatulo nga punto nga ang mga tao wala gyapon motuo kang Hesus. Duna gyapon sila'y gitawag og material ambition to possess more. Muna nga ilang giingnan si Jesus nga lakaw ayaw pagpabilin dinhi sa among lugar tungod kay nahadlok sila nga mas daghan pa ang mga matay nga ilang mga baligya nga mananap kay anaa man ang presensya sa tong Ginoo. Wala sila masayod nga ang presensya sa Ginoo maghatag kanilang panalangin. Igsuon, hinuot pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. At padayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo mo'y atong kusog, mo'y gahom aron kita mopadayon sa atong panaw. Magpasalamaton ako sa Mass Thanksgiving Mass sa mga asenso dinha sa Tanggob, dinha sa Tanggob City, din sila misaulog sa misa pasalamat silang kadaugan sa ilang dinha sa eleksyon nato miaging Mayo. Busa mi pasalamat sila gipanguluhan ni Mayor Ben Canama o ingamo sa Vice Mayor Tito Dicena. Busa daghan kayo ang mitambong, ako silang gipanalanginan ug akong gihalad ngadto sa Ginoo ang ilang trabaho, hinaot nga ang Ginoo manalangin kanila. Padayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo gahom. Ug kung ikaw galisod-lisod, ayaw kahadlok, sangpit sa Ginoo, ang Ginoo mutabang kanimo. Sa dili pa ko mubiya,
ang kahugpungan sa mga obispo, mga Katoliko Romano nga mga obispo sa ato nga nasod, kung gitawag og Catholic Bishops Conference of the Philippines, adunay panaghugpong nga pagahimuon ang meeting didto sa Bohol, Tagbilaran, o magsugod kini sa Hunyo 30 hangtod sa Hulyo 7. Hinaot nga itong iampo ang mga kaobispuhan, atong iampo usab ang mga naglisod-lisod nga mga obispo tungod sa ilang health reasons. Hinaot nga unta giyahan kami, ligunon kami aron makapadayon sa amo nga pagpang-alagad. Ihalad natko sa Ginoo ang ako nga ministry, ang iyang pagbuot mo'y matuman dinhi sa yuta. Hinaot unta Ginoo nga ako imong panalipdan, hatagan og kusog aron makapadayon sa akong pagpang-alagad. Catholic Bishops Conference of the Philippines mohimo sa ila nga panagtagbo, sa among panagtagbo sugod sa Hunyo 30 hangtod sa Hulyo 7 nga pagahimuon didto sa Bohol, sa diocese sa Tagbilaran o sa diocese didto diocese sa Talibon. Panaghugpong kini sa duha ka dioceses dinha sa Bohol. Usbon ko ang pagdapit kaninyo sa Hulyo 12 ang sine nga naguluhan in thy name nga mao ang kasaysayan sa kinabuhi ni Father Roel Gallardo. Isalida pinagi sa movie. Hinaot nga ato kini nga hugupan. Isalida kini dina sa Kuta Shrine, dina sa luyo sa Kuta Shrine sa adlaw Hulyo 12 sa oras alas 5 sa kapunon. Akong pasalamat ngadto ni Governor Attorney Henry Swaminal o ni Attorney Pearl Fuentes Waminal, ingon man usab sa atong city government nga gipanguluhan ni Mayor Attorney Sam Fuentes o ni Vice Mayor Simplicia Bebe Neri. Hugupan nato ang first 1,000 free kay ang sponsor niini mao man ang atong gobernador ug ang city government. God bless, mabuhay tayong lahat.